Panalangin aron magbaton og proteksyon gikan sa mga katalagman ug mga peligro. Gamhanang Dios, manggiluyon og mapinanggaon. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo. Gihangyo ko ang imong pagpanalipod kanamong tanan gikan sa mga katalagman ug uban pang mga peligro nga among giatubang. Hinaot nga pinaagi sa imong gahom, matunaw na ang bagyo nga gikahadlukan. Mapakgang na ang mga linog, mga pagbaha, pagdahili sa mga yuta, pagkasunog sa mga kabukiran, ug sa mga propiedad. Maluoy ka, Amahan, sa mga igsuon kong nagasalig sa ilang mga binhi ug mga ani alang sa ilang panginabuhian. Tabangi usab ang matag usa kanamo nga mapanalipdan kami gikan sa mga disgrasya ug uban pang mga peligro nga mahimong mahiaguman. Wala kami laing madaganan, Ginoo, apan ikaw ra. Tungod kay ikaw ra ang makagagahom. Ikaw ra ang nahibalo sa among kaugmaon. Giampo namo ang imong kaluoy nga unta kaming tanan mahiluwas gikan ning mga katalagman, mga disgrasya ug uban pang peligro dinhi sa kalibutan. Kaluoyi kami, Ginoo. Ikaw ang among Dios. Among magbubuhat, among giampo. Amen.